O durian diri dapita. Iara atong durian, tag 60 na lang ang kilo. Kuya, ni durian no paligya, palita. Dagko kayo ba? Ah, may klaro mga durian na, mura po kag nay kwarta. Kuya, imbis natin kwarta. Sige na kuya, papadulong na diri oh. Mga amigo, durian, pertiram na tuha, tag 60 ang kilo. Dito sa pikas, tag 80. Mahal kayo. Boss, pwede na pilihan ni mong durian. Murag lamig nang ba? Perting lami aging duriana dong kung makatilaw ka ani. Na, pagpangita adyo ka dong. Natuha ra boss no. Ikaw pa jud kaayo. Unsa man niya? Palita. Ah, unsa man durian na itag sinta nga. Mura man nagdaot. Wati magkay nang naong. Ah, matay po nang daot dong. Bagong harvest pag ini dong, gikan sa punuan pag dong, presko pa kaini dong. Sige na dong, tag 60 ang kilo ani dong. Lain maging panit boss. Mura magpadung nagmalata. Bidaw be tanawon do nato na be. Ay oh, nara oh. Ay, latam day na boss nya tag 60 ang kilo. Boss, di man na malinan ni mong durian boss. Lata mo kayo. Mahalin pa ni dong, uy. Panit raman ni dong. Boss, gusto ka na mahalin ni mong durian? Paipautang ni mo na. Kaysa malata ra na. Ah, grabe. Lugi po na kung ipautang na ko ni, uy. Boss, papiliun ta ka boss. Sa malata o sa ipautang. Sige, sige, sige. Boss, 20 ang kilo na. Reject na bitaw na. Grabe po ka dong, uy. Sige, sige, sige. 20 na lang niyo. Nya boss, kano sa amang bayad ani boss? Balik na ko sunod si Mana. Bantay di mo bayad ha. 20 ra ba yung kilo ana? O durian mo daring dapita. Perting lamia. Press farm pag yun eh. Ay boss, pilang kilo boss? Ay sus okay. Basta ikaw sa isinta ra ang kilo ani. Palit na. Sus ikaw lagi pinakaswerte ba nga. Nabili na ng durian na ba? Di yung ka magmahay. Sige, ansa man na ng durian suki? Diyan uwa na. Di 101 eh. Parting ninduta baka culture niya kung durian. Sige na, sayang kay maunahan pa kasubanan eh. Sa suki, tanan na to. Una raw. Sus parting ninduta ni duriana uy. Nagdagamay suki. Oh, nara oh. Nalay lagom gamay ang panit ani. Wala naman na suki, reject naman din na. Tayo na katong nagbaligya ganina. Pindot kay mga durian ay. Barato pa jud. Dut mampun ni. Panit raman ang lagom. Boss, suro na ng lidoy. Di ko mapalit ana. Ani na lang. Ipautang na lang ko ni Nemo. Tag 30 ang kilo. Ang iyo ako boss, 25 na ng kilo ana. Sige, sige. Ihatan ako ni 25 sa imo ha. Bantay di ka mo bayad. Barato ra ba kay na kung hatag sa imo ha? May problema boss, balik lang kung maningil na ka. Ayo, ayo. Hoy, dong. Maningil na ko sa kong ipautang nga durian dong. Ay boss, murag dili jud ka mabayaran sa mong durian ba? Uy, nanon di man mabayaran. Ipautang yan ako nagbrato sa imo ano para makabayad ka. Boss, dapat man tayo mong durian boss. Tanawa ko na ha. Inabrihan naman lagi na. Boss, dapat mga mong durian pa. Giulod na oy. Wala din nakaon boss. Still lang po ni mong mataa ka. Jaming-jaming radyo ko ni mo ba? Boss, kung gusto ka mabayaran, ay pamaligyag daot. Okay, klaro ba? Kalangay-langay radyo ka sumadlaw. Ayo, ayo. Na naman nangiloy may. Agsaba ko yahan na ako dire. Samuka balimbataan eh. Oy, unsa ato boss? Ay dong, maningil na ko sa kung durian nga ipautang sa inyo ha dong. Judith na baya karon dong. Boss, di man ako nangutang ato akong manghud man. Dili lagi ikaw nang utang. Unya ni apil magkakaon na to. Ah, istoryahan lang akong manghud boss. Nadihaw ning tago. Stilan, tagu-taguan mahinuon ta. Uy boss, ting bayad durian. Ting bayad na ganino. Unya nang tagu-taguan man ko nimo. Naula ko si mong durian boss ay. Ah, nga nung naulaw man ka. Ang manday kayo boss. Dabong ba jud? Pastilan, unsa ko meron gipautang nga biyan ako to nimo. Bayaran gini mo na. Naula pud boss ay. Kung gusto ka mabayaran, pamalikyag tarong. Ayaw na reject. Pandamay, way klaro ni.